Sa kaming tulo, haning kamot nga maayo. Aron sa sunod wa may mayapo, sa customer magbitan mo ako. Ayaw kalimot sa nagkupit bigwapo kang sagot. O karon nalipay ka, way bakot po. Ang gupit nga uso mao'y paborito sa bata o akong lolo. Akong lolo may samot kamatso, luarabay ulong bukaw kaayo. Sa kaming tulo, haning kamot nga maayo. Aron sa sunod